Makatulog ka bisag walay mo good night nimo. Makamata ka bisag walay mo good morning nimo. Mag-amping gihapon ka bisag walay mo ingon nimog amping ka, or mukaon gihapon ka bisag walay mangutana nimog nag-eat na ka. Pero okay mo pud nang naa kay uyab nga mo good night nimo, mo good morning, mag I love you sa imuha. Dayon mas mag-amping ka kay naay tao nga love kayo ka ug nindot pud na sa feelings nga naay concern nimo kung wala pa kami kaon ba. Pero okay ra jud nang bisag wala kay uyab karon.